tanan magsadya, kuan na sila ayaw pabiya. Ang kaguulay pabiling lang sa angay nakaroon maglipay-lipay. Ligay ang away-away, ipalabaw ang pagminahalay. Pagkagana na lang taon sa dalan niya na siga-siga mo raw biton. Wala na kuilaing pangayoon, basta kumpleto lami sa bayugaon. Ang akong pamilya, bisa ginagbay handaan nga naa sa lamisa. Basta makita na ko sila, ang uban to aman sa layo. Magkinaon sa pamilya, yakuta mga sis bro, na may lisod nga mga problema nga gisagubang. Pero di kapalupig pasulbada na tanan, natubang ang paabuto ng kapaskuhan. Sabay-sabay magpabuto sa bagong katuigan. Herong Pasko, maglipay takaw pa na tong pamilya. Atong sugat ko na pagkatao sa damhanan nga Seso Cristo. Mga ninong-ninang nakutos na ba akong regalo? Ayaw kalintik pa nagsara ang Pasko. Sa mga walay lingaw ali sabay mo, sa mga dili makasabay hala si Hilardo. Dirita magtabok-tabok sa gawas, asa naman ako ba ang buy tabas? Sugo pa ni mama dili pa makatakas, sugda na ang tagay nga walay puas. Nakaridi na bata ng pulutan, dili ta matulog hangtod alas 12 men. Padayon mo ta sa atong masugdan, sa mga pangandoy nga wala matuman. Maagian man tagbagyo og pandemya, ayaw kawadi og pag-asa. Muulan mo kilat mo baha mula husta, basta salig lang ayaw kalimot pagtawad kaniya. Herong Pasko, maglipay takaw pa na tong pamilya. Atong sugat ko na pagkatao sa damhanan nga Seso Cristo. Kay Pasko naman ato na sugato ng kaarawan ni Papa Jesus, katuwing anang bulana ug anang orasan agyan at trahedya. Pero iyang gidungog atong mga pagampo, makitang tanan sabay mo lambo. O karong Pasko, maglipayon tang tanan sabay sa pag-ampo. Atong pamilya kasaligan kay maulay haligin ang tahanan. Sakripisyo lang ang isgutan, nasa ilatanan. O kitang mga anak ato silang tabangan. Si Papa Jesus naglantaw ra sa atong binuhatan. Katang na makitaan taniya sa iyang kaarawan. Magbalipayon tang tanan, hugtan ang pagtuo dilin na tuluagan. Kay naara na siya, pero may tagig kabayan. Karong Pasko,